Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ani ana pod kita manghigalan ining atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga Biyernes pizza utso na kini sa bulan sa Oktobre ba? Pizza utso na kini sa bulan sa Mayo. Ayan, no? O May 8. Okay, no? Bino arita manghigala sa ato ang CBCP News. CBCP News mga higala, pastilan, dakong subo kay ning balita. Perting subuan ng balita mga higala. Nga naman, wala dawata ni Father Gerardo Saco Jr. ang gitanyag ni Pope Leo the 14th nga himuon siyang obispo, no? Ni balibad, he turned down, ni kuan siya, ni back off, ni atras, wala dawata, wala niya idayon. Karon na ba untang Mayo siya ordinahan isip obispo. Kailang ko ani ni Father Gerardo Saco Jr. Gitawag namo ni sa among seminaryo og Sakman, no? Sakman. Kuani siya classmate ni nila ni Father Clyde Flores ug daghan pang uban. Unya matud pa ang iyang rason mao nga dili pagud kuno siya angayan nga mahimong obispo. Daghan pagud siya kaayong kakulangan. Nya gihimo niya kini human sa makuti niya nga pagpamalandong or discernment. Okay. Palita manghigala gikan sa Vatican, susubo kay manghigala, no? Nalipay mo na tatake na natay bagong classmate kini bitaw contemporary nga na obispo basta na wala man madayon, no? Unya balita gikan sa Vatican, Cardinal Pete Parolin, no? Nagkanayon nga gipadayon ni Pope Leo ang iyahang mga gipanghimo aron mulampos gyud siya sa iyahang mga plano kabahin sa kining gitawag og kalinaw sa tibuok kalibutan. No, Pope Leo goes forward on his path and preaches peace. O sa to pa padayon gyud siya nga nagtudlo kabahin sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Abi na mga kanto may gala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa tuang kining Saint of the Day. Aboy no, pitsa utso ang atong Saint of the Day karon mao si Saint Peter Tarantes, no? T-A-R-A-N-T-A-I-S-E. Saint Peter Tarantes. Okay, no? O niya na tao kini siya, si Saint Peter Tarantes, ni adtong 1132 ug namatay ni adtong 1174. Unya taga France kini siya, no? Usa kini siya ka Cistercian monk. Unya usa kini siya ka pangulo sa usa ka monasteryo ug gani nahimo kini siyang usa ka obispo. Unya sa dihang na obispo na siya, nagdala siya og matud pa reforma sa iyang diocese. Unya nagkaangyo ni siya, nangalagad gini siya labi nagayod sa mga pobre, and he visited all parts of his diocese on a regular basis, no? Pakangilngig, no? Sa Bishop Peter Tarantes. Okay, no? So padayon ta sa atuang mga pangalagan. Abi no, ari na ta mahigala sa atuang topic. Ari na ta sa atong topic. Okay. Atong sumpayan tong atong topic kagahapon manghigala, no? Kini bitong understanding temptation. So atong gisabot kagahapon nga ang kining tentasyon di ay usa kini ka oportunidad nga mas mulambo pa ang ato ang mga mayong hiyas, no? Hiyas sa kini bitaw pagkapasensyoso, mga hiyas sa pagpugong sa kaugalingon ug sa pagkabuutan, kindness, no? Ngano man tungod kay number one, kinigong tentasyon manghigala, mao ni siya ang matud pa ang attraction nga musupak ta sa kabuton sa Dios.
Unya, ang gigikanan ni ini, pwede nga external. No? Doon na kay makitaan nga makapatintal kanimo sa gawas. O doon na po doon na po sa imong mismong kasing-kasing ug huna-huna nga nagsukad ang tentasyon. Sa ato pa, kung imong ganinang mapapikigbatukan ka ng mga tentasyon, no? Mamahimo, ma-develop diha kanimo ang kinaiya nga ma-develop diha kanimo ang kalig-on sa imong espirituhanon nga paglambo ug ingo manusab sa imong kinaiya, no? Sa ato pa, kung imo ganing pakigbatukan ang tentasyon, matabangan ka nga masabtan kung nimo kung unsay imong mga kahuyang, kay makabantay man kaaga mauman day ni akong kahuyang, no? Dali ra man day ko kaayo nga madani og mga maanindot, mga matahom nga mga babae. Aga mao day ni akong kahuyang, no? Nga dali ra ko kaayong madani sa kwarta, no? Aga mao day ni akong kahuyang nga gusto jud kong daygon kanunay, nga daghang kayong muday kanako. These are temptations. Muna siya, no? Unya, kung imo ginang mapakigbatukan, imo yung ma-develop or mapalambo diha kanimo ang kinaiya nga pagkapasensyoso, pagpugong sa kaugalingon ug labaw sa tanan, pagkabuutan, no? So sako na ginaingon mahigala, sin originates externally and internally. Internal, desires and dispositions like greed or pride. No, sa ato pa, basin ba kung doon na kay kinaiyang may pagkahangulon, doon na kay kinaiya sa pagkamapahitason, mag-atubang gani ka sa mga tentasyon, no? Mag-atubang gani ka sa mga tentasyon, naa kay ining mga kahuyangana, dali gyud kang madala. So maing buhaton di ay is kanunay gyud kang mamalandong, no? Nga unsa gyud mga kahinaan nimo kanang kakuhuyang aron nga dili ka madala sa tentasyon or external, nga worldly circumstance, no? Sa ako na ginaingon kag ganina, makakita ka hilig kay kag babae, nya nakakita kag babaeng matahom nga mao nagsigi og duol-duol nimo. Kung ikaw usa ka lalaki nga lig-on kaayo ang imong tentasyon sa mga kahuyang nimo sa babae, dalag ka muda nga maningkamot gyud ka, no? Kini makaimo ding ilhon nga kini external ko ang gining circumstance. Unya, ang sala, it could be internal or external, but it is interconnected, no? An internal inclination can be triggered by external situation. Sa ato pa kini ang external source sa imong sala at kining mga pagsulay, pwede ni siya nga mapalambuon sa imong internal nga pagkinaiya sa pagkahuyang. Ganyan, ano? An internal inclination can be triggered by external situation, or an external temptation can lead to the development of an internal sinful habit or desire, no? Example, a greedy internal disposition might be triggered by an opportunity to steal. So external and resulting in a sinful act. Ayan, no? Kadelikado gito din sala mahigala, no? Pagkadelikado, no? Sa Matthew chapter verse 28, sa Matthew 28 verse 41, pagtukaw kamo ug pagampo aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu apan luya ang lawas. Sa Mateo 6 kapitulo 13, ayaw kami itugyan sa pagsulay ug luwasahin noon kami gikan sa dautan. So what is the positive outcome of resisting temptation? Number 1, stronger self-control. Number 2, improved emotional resilience. Number 3, better decision-making. And number 4, strengthening of mental focus and clarity. And number 5, protects against harmful behavior like addiction and can lead to personal and spiritual growth. Ayan, no? So, padayon kita mahigala, no? So, di nilang usakit ako, diba? Bisita ka may mahigala, kita mo ninyo, no? Bisan ko nagtrabaho na ta, naapag yung manawag na to, saon man yun nga, inana man ang atong kinabuhi. So, di nilang usakit ako, diba? Ako ragi hapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan,
Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.